Sa silingang lalawigan sa Bohol, mitaliwan na si Bohol Vice Governor Dionisio Victor Balite ang kasamtang acting governor karon sa Bohol sa edad nga 52. Namatay ang vice-gobernador sa usa ka ospital sa Dakbayan sa Tagbilaran kagabi. Matod sa iyang pamilya, wa na mipahibaw ang iyang pamilya sa hinungdan sa kamatayon nini. Katapusan ikitan si Balite nga mitambong sa Miss Bohol 2024 Coronation Night sa miaging Hulyo 12. Sa post sa iyang social media, gipahibaw sa anak ni Balite nga si Father Bernardine J. Dion Balite nga ang haya siyang amahan ana karon sa kapilya sa barangay Dao, Tagbilaran City. Nagsugod ang political career ni Balite isip board member 2016-2019, bidaog isip vice-gobernador sa miaging 2022 election. Sa miaging Mayo 28, 2024, milingkod si Balite isip acting governor, human gisuspenso si Governor Ari Sumentado o guban pa mga opisyal tungod sa kontrobersya sa Chocolate Hills. Ang iyang mga kauban o higala, mga kawanis Kapitulyo, ipadayag silang pasubo sa pagpanaw ni Balite. Gihandom ang kamaayong tao ni Balite o ang natampo nini isip public servant.